Gambal pag gidisusin na antaya na matinudluan. Hindi ta pakumparar pag dumalaan ta Diyos. Ino na paanggid ato nagamitan agad masaysay pag dumala dinan. Pag dumala dinan, paryo ta natabo ta binni na mustasa na patanem ta isya na itaw na anta iya na uma. Yin na binni, pinakatisa tatanan na binni. Pero, nanatanaman, gatubo daw gabakod na mas pabakod kaysa tatanan na tanem na gulay. Daw gabahalgid mga sanga na bisan mga yupanan gapasilong, daw gasalag na anta iya na mga sanga. Tama pag ginapaanggid na ilingtan na paggamit Isos ta iya na pagtudlo ta maitaw, parte ta pagdumala ta Diyos. Patudlo din ang kidanan sarangan danan maintindihan. Ula ka nang gatudlo kidanan daw dili, paagi ng ta mga paanggid. Pero, daw kanan ng daw iya ng matinudloan, pasaysay din kidanan daw inubot ang balan ta mga paanggid.